gabi, umagian na ba? Wala naman nag-ulan. Okay, wala na. Tuya sa humay. Dami ko. Pasabol na dyan. Salamat, Lord. Muna area kahapon nga di magian. Ayun, terus ginawa nakita na dyan. Balik sa pamingwit. Alay na sa bato dyan. Ito ang bato, guys. Patay. Daot yun ang kasada. Mauna itong laom kay gahapon. Kato, agtang to. Gahapon, di pa ni pasabol dari gahapon. Duduk juga dia, oh. Duduk ambang kuan, balay tahirig, apit na dala. Ha? Mo ni. Mo ni. Sudah siya niya. Dia devastated. Butas yan ito, no? Basta mga lagan. Lapok pa kayo dari Apple. Oo. Grabe ang hapay. Layo lagi baktasan eh. Sa daw? Sa ay nasangit ito ayan dari kulo. Asa na ayo? Nana may kawayan lagi diya gitanong. Sangit ang kawayan. Ay nanan lain na. Karon pa dyan naman rin nakita din yung stabok. Ano ba? Mga namakwit din dito. Tapok sa gym. Panahubas. Ha? Abot dito pa? Oh. Asa? Oh. Buti diri oh. Abot nila diri oh pamakwit oh. Grabe ka ako ah.
Brad. Slide dyan diri bay. Okay, utang mo slide. Terus natin balay ba yan diya o? Nagdahan. Ha? Ada. Bakwit ng mga tao dito sa bot. Kasada kay mas habog mo ng kasada dali yan. Abot ng baboy dito sa kuwan ko. Dari dapita bahagi hapon ang uban na diri nagpadapli na so gabi pa ni diri na accessible diri kahapon sa hapon di pa man magian diri ano ni siya resulta mga kabaw na diri sa babaw ng Panghipos. Ayaw ko mga lapok kaso damis na dito angkol na gasa man na so last time na to ani diri wala pa tubig karon no lapas naman guba ng mga barandillas ba diri gusto diri nga damage anod ang poste diri sa kurente grabe ka kung ano devastated guy pero lapas yung kuwan mo dun wala ang balay diri ano diri yung balay diri asa oo mauna ano ay dili na dito na sa tabuk dito na kung balay dyan wala yan uy Brad wala kung balay dyan Brad ano may tindahan nila dyan mauna dyan balay na ano dito wala na Uyas tindahan no dala ang tindahan uy Dinir awa kani nga tindahan diri yan sa Tubang katong primero na tong vlog napa ni diri human sa resulta ang tabok na sa kalsada ang balay nga na kakonsultong panghitabo ato bulima lang kay dito ka access pa doon ato diri kay utro po ta nang atrap karon pa nato nakita unsang mga sitwasyon diri sa kayo sentro kay sila man jud may perminti maapektuhan og mga yunani
Nabaha. Sa dito. Awara gunaw. Ito nakasagaran rin yung mga balay ko. Diri ana. Marili. Marili. Oo, wala din. Mga ligo na to diri. Grabe ka, devastated kayo. Wala, jogging yapon si Uncle. Oh. Bahala na mag-kinaunsa. Grabe kayo, grabe. May kayo kanay mga kuwan diri, oh, malumo nga tao diri, nga hatag og mga snacks. Okay, guys. Very good, very good. Very good sila, ma'am. Hatag og lugaw. Maestro mo to, no? Maestro to ba? Very good sila, ma'am. Good Samaritan. Dahos na dito sila, Jason. Ay, do pa dere, oh. Uy, namarigay ka kuya. Oo. Lagi-lagi. Ha? Uy, panos ng pizza sa ili. Dili ako mga amigo diri. Oo. Sila sarte diri, bay. Kalapok lang agi sa mukha kayo, mga cool. Lapok-lapok lang tao ang kaluoy. Bilis kaya po ta, bahala na trap ta gamay. Na trap ta gupat ka adlaw. Kay wala man po tanay na igo na anod. Bilis kaya po. Diri niluoy kaya itong mga amigo diri. Angkol na to diri. Aras na yung kasada ng kuhan. Balay-balay. Oh. Basta mga binuhing iro. Diri, abot yun eh diri. Oh. Ano? Nakutay nila oh. Ha? Oo. Dito nila sa likod naglangoy-langoy. Balikan natin. Umuli sa tubig dito lang. Grabe mga damage sa property dirikol. Nabasa din sila diri. Diyaw progress. Ikot kita, kita naman. Oh, diri to na nakuha sa drone na kuha no. Tubig diri. Oh. Ah, dito nakuha. Sabi na lapok. Convenience. Wala. Ha? Basa oh. Basa ang kanduway. Lagi di sila dito. Ah, basa. Tapos kayo dito. Oh. Tapos kayo dito, cool. Okay, yung after na ganito rin. Napukas mo tayo. Ha?
Ambot diri, diri may wala. Diri sila nakakuan, bakwit sila diri. Maghabog na gamay diri.